Ingon sa TVP, "Pader, pader. Unya pa, pader pa. Human kani, pader, og misa, pader. Duna mi contest. O contest ba to? Unya, palamiay og budbud. Kinahanglan, pader, imong tilawan, pader, ha?" Mga igsoon, kahinumdum ko sa usa ka pari. Kauban, no, nako nga mingon siya. Sa una, sa wala pa siya mapari, wala gyoy mutagad niya. Walay mupakaon, walay manglibre. Pero karon kung napari na siya, unsay buhaton sa mga tao? Mag-ilog. Daghang magpakaon. Kung magmisa di ka mokaon, mahiubos. Halos hungitan. Bisag ang pari tao nabusog na kaya la pakaon gihapon. O na ubang mga pari, dagkog tiyan. 9 ka buwan nang nagsabak. Daghan kayong mangangkon. "Pader, kaila ka nako, pareho man tag apelyido. Pader, paryente ba ta? Layo ra ko kayo." O, daghan kayo mangangkon. Mao na, mga igsoon. Kita sa atong pagkatawhanon, duna gyud tay garbo. Tuo mo ana. Nangatulog ng uban. Ayaw sa katulog, ha? Ha? Naa tay mga garbo, we take pride sa mga butang panghitabo kanato nga mga maayo. Na labi nagpareho nato kaapelido. Ah, common kayo mga unsa mga common apelyido dinhi? Sanchez, Santos, Labrador. Labrador, di ba? Ero, Bastida, no? Mr. John Santos ang sumpay, cum laude. Mga na din ang Santos. Wow! Ako biya ng kaapelido. Parinti mi ana. Sikat. Daghang mga inila sa katilingban. Kanang giila ka nga buutan kaayo. Ako ng paryente. Kana siya, sikat. Dato. Shh. Ayaw kuan, suod baya mi ana. Tinuod dili? Unya kay naman po'y Santos nga napriso. Unsa may imong buhaton? "Uy, bay, napriso Santos, oh." Eh, yun rin, pagsaga niya ba, "Uy, okay lang na, uy." Basta kay maayo gani, ato nang angkonon. We take pride. Kalipay nato kung naay mga maayo sa atong katilingban. Pero mga igsoon, unsa kaog daghang dili maayo? Bisan sulod sa imong pamilya, daghang problema. Pasaway sa katilingban. Sakop sa pamilya nga nagmasakiton. Makaluluoy, kabus kaayo. Sa may imong buhaton? Ha? Sag di na siya diya eh. Kilabot anak. Tinuod? Ha? Ako'y pakialam na niya. Dili ba na siya, "Ay, kisa man sige man nagpangawat, di man na anak ko igsuon. Di ba may kawatan? Isa man na sa palahubog, di na ako nabana." Oh. Ah, daghan kayong mga bati nga dili nato ang kunon, dili ta ganahan ma-associate. Pero nindot gani kayo, sikat inila, artista, sus, mag-ilog. Nganong akong i-share na, mga igsoon, wala tay choice nga makapili og pamilya. Dili ta makabuot nga akong mama gusto ko, akong mama nga katong sikat kaayo nga dato kayo. Dili ko makabuot, dili ta makabuot nga ang imong papa inila. Dili ka makabuot nga ikaw inani ka. Di ba? Ngayon ka, ngano man na among sili nga perti mang datoa, kami pobre ba kayo? Unta, unta, mauni. Di ba? Dili ta kabuot. Pero, si Kristo, kailan mo ni Kristo? Hello? Hi! Mayroon may maningog. Sa gawas ko, no, hi! Usarap. Tulog na mo? Ay, kuha ikon landong. Ayo sa mo pangatog ha, kay gikan mo lagyong dapit. Kristo, kaila mo, no? Si Jesus, atong manunubos. Ginoo man na siya. No? Labaw makagagahom sa tanan. Pero ngano man nga ang iyahang pamilya, kung atong hisgutan ang pamilya, ang genealogy, ang kaliwat ni Jesus, wala siya gitago. Sugod sa sinugdan. Number 1, mga prostitute. Kabalo man gyud wala. Prostitute, napay mangingilad, napay traidor, napay hibabayi, napay hinalaki, tanan. Puros mga bati. Take note ha, kaliwat na ni Jesus. Maminaw. Mga hibabayi o hilalaki diha. Sa kaliwat ni Jesus, sa iyang genealogy, no, dunay lima ka buok babaeng nahisgutan, no, mga listahan sa mga inahan. Hinumdum mo sa nabasa karon, kinsa-kinsa ni mga inahan na. Bawaan magyud ni ron. Kinsa ning lima ka inahan? Si Ate Bibi, aw. Bitaw, naguna ni Tamar. Ha? Ni Rahab or ni Rahab, ni Ruth, ni Bathsheba o ni Maria. Kinsa man ni Tamar, mga igsoon? Kaila mo Tamar, wala? Inyong silingan. Ha, si Tamar naminyo og duha ka anak ni Huda. O gipamabdusan sa iyang father-in-law. Si Rahab, lanog-lanog man ta. Ha? Abot man sa bukid. Ha? Hello, how? Abot man. Si Rahab usa ka Canaanite nga harlot, prostitute. Si Ruth usa ka Moabite woman nga o foreigner, langyaw. Si Bathsheba, kinsa man ni? Wala mo kailang Bathsheba? Si Bathsheba ang inahan ni Hari Solomon. Wa mo may basa-basag Biblia, uy. Siya may tigbasag Biblia. Dawat limpyo ra gyud mo, no? Manimba ra gyud tagbi sa Digalyo kay naay painit. Ningon sa TVB, "Pader, pader. Unya pa, pader pa. Human kani, pader, og misa, pader. Doon na may kuntis. O, kuntis ba to? Unya, palami ay og budbud. Kinahanglan, pader, imong tilawan, pader, ha?" Sus, first, second, third. Nya unsa ka dili lami? Bantay na kulbaan na no nang pila ng kuntis ron. Pila man na kabuok? Ay. Mao na ang pare no pakanon yun. Taon, oy, makakaon tag budbud anig 12 ka klase. Ha? Only in Manduwang. Ginoo ko, pasaylua. Balik ta, no? Kamo mahilig ra gyud mo kuan, pero Biblia gani wa mo'y katubag. Balik ta. Wa na ko tingog. No, si Bathsheba usa ka inahan, mama ni Haring Solomon nga sa diin usayang nabuhat, naka panapaw siya. Aw. Pagid mo, eh, abot ninyo. Unya, ang pamilya ni Kristo mao kanang dili matawag nga pinili nga kaliwat ni Kristo. Alarm na. Ikaon na kunos budbud. No? Si Kristo, kung atong tanawon, no? Plano kini sa Amahan nga gipakatawo siya diri sa kalibutan. Gipadala, no, diri sa kalibutan, gihatod siya, no, gipaari gayud siya tungod sa dakong misyon, pero ngano man ang iyang kaliwat puros man mga bati. Pero ngano man kining diha siya ni Sod? Ilom na kaayo. No? Mao na dili kita kapili, pero bisan si Kristo makapili unta siya. Gipakita niya nga niari siya haron. Pag-ayo sa mga masakiton, uban sa mga makasasala, o makigduyog siya sa mga dili maayong tao. Aron iya lang masinati nga ang Ginoo anaa maoy maghawas o magtabang natong tanan. Kay kitang tanan, wala may maayo nato. Walay perpekto, walay bright kaayo nato. Walay labaw sa tanan. Pero ngano man ang uban diri hambugiro kaayo. Pero si Kristo Ginoo, oh, anak sa langit ng Amahan, makagagahom sa tanan. Dito man niyang pamilya sa mga batik. So mao na, mga igsoon, kung natay mga nindot nga mga kaila, suod nga barkada nga sus labi nagnindot kay amigahon kay dato libre pirmi. Amigahon jud na nato, ha. Una siya, sakit kayo ganit matuod. Pero dili gani maayo bati, wa joy kwintas ka ti. So, na sa tagdaw eh, wa ni si labot. Mao na, no, again sa ikaduhang adlaw nato ni Misa de Gallo, nagtudlo ka nato sa pagdawat sa atong pamilya. Dili kay maayo atong pamilya, sikat o unsa pa nang inila, kundili dawaton nato ang iyang kabati. Hinumdumi imong pamilya. Tanawa ang itsura ug ang dagway sa imong pamilya karon. Unsa ka? Nagkamuritsing? Nagkabulingit sa mga sala? Way klaro, gubot. Away pirmi. Nya, dili na kaganahan. Kisa may dili ganahan sa inyong pamilya, ang kunay tabi. Di ko ganahan sa kong bana, pader, palahubog kayo. Imo man ang giminyuan. Akong asawa, pader, pagkam maritis na lang mangyud. Isuda, no? Akong anak, pader, sas, liwat sa abahan. Kadlaw na mo uli. Tapulan pagyud. Nagdala pagyud. Sos, ibit-bit niya ang iyang kwadis bahay. Daghan kay tagi kasulti, sagun sa na lang, no? Pero mga igsoon, walay perfect family. Even ang pamilya kaliwat ni Jesus, dili. Pero ang gibuhat ni Kristo, iyahang gi-embrace, mao kini sinugdan. Tungod niya, tungod sa iyang dakong gugma nato, siya maoy nagsugod. Ug mao kining mensahe alang natong tanan. Tanawa kung unsa kalisod ang imong pamilya karon. Tagsa-tagsa ka pamilya nato. Dili man ta kaingon nga hayahay o nindot ang tanan, naa man gyoy hagit sa kinabuhi, naa man gyoy kalisdanan. Kabahin na siya bisan si Kristo. So walay exempted, mga igsoon. Kitang tanan moagi ni ana. Bisan si Jesus nagpakatawa sa kalibutan, haron kitang tanan maluwas o mahisama kita sa langit ng Amahan, no, sa umaabot nga panahon. Ano sa pinaka-common nga Bible verse nga inyong nahibaw-an? John 3:16. Kinsay nakabalog John 3:16? Usa ra ka buok. Ha? Dawat limpyo ra gyud mo, ha. Assignment na ninyo, ha, John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Natulog lagi. For whoever believes in Him should not perish, but have an everlasting life. I-translate sa Binisaya. Sa man? Ha? Niari ang Ginoo nga labing, no? Labing only begotten son. Siya ra gyud bugtong anak sa Amahan nga nagpakatao tungod sa dakong gugma alang natong tanan. Pero sa iyang pag-ari lagi, dito siya ni kuyog sa linyada sa pamilya nga daghang mga sala, dili perpekto. Mao na nga kitang tanan usab pareho ra ta daghang sala. Pareho ra ta dili perpekto. Pareho ra tang tanan masayop. Mao na ayaw paghukom. Ayaw pagdaot. Do not curse. Kay kitang tanan pareho ra pinangga sa atong langitnong Amahan. Kitang tanan mga anak sa Dios. Mao na ang mensahe alang kanato, maghigugmaay kita sulod sa pamilya, sulod sa katilingban. Atong dawaton ang matag problema, matag depekto sa matag usa. Ug atong tabangan. Dili nato biyaan. "Ah, dili ko kaila ana niya, uy." Kun dili ato siyang hawason sa kalisod. Hinaot unta sa atong pagpamauli, busog kitas budbud. Sa atong pagpamauli, mga igsoon, atong bitbiton kining mensahe. Kung dunay naa sa imong una-una karon nga angay nimong trabahoon sulod sa pamilya, buhata. Kay kini magmabungahon ang imong pagsimba o kini ikalipay gayon sa atong Ginoo labaw sa tanan.